ang Department of Trade and Industry magpagawas og gi-update nga suggested retail price alang sa 62 ka basic goods nga adunay aprobadong pagsaka sa presyo nga nagalangkob sa 2% hangtod sa 9%. Lakip sa mga kausaban, ang presyo sa Pinoy Taste musaka og 3 pesos og 50 centavos gikan sa 40 pesos og 50 centavos ngadto sa 44 pesos. Samtang ang napo ka pirasong pakete sa Pinoy Pandesal musaka ngadto sa 27 pesos og 25 centavos gikan sa 25 pesos. Gipasabot ni Trade Undersecretary Agaton Overo nga sa 62 ra sa 217 ka gimonitor nga pangunahong produkto ang gitugutan nga musaka ang presyo. Ang bagong SRP gipagawa sulod sa semana human sa pagpangutana sa mga tigama bahin sa paglangan sa pagpatuman niini. Ang Philippine Bakers Association mipahayag nga dugay nang nagpaabot ang mga panadero sa mong pagsaka sa presyo sulod sa halos 2 ka tuig tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa ilaw nga mga materyales nga nakaresulta sa pagkunod sa ilang mga produksyon. Samtang ang mga tigama sa sardinas misulti nga ang aprobadong pagsaka sa presyo dili gihapon igo aron matabangan sila sa pagsagubang sa mas taas nga gasto sa mga sagol ug packaging. Kini si Idol Kenny alang sa FM Balita sa Buntag, di kapugan sa paghatod sa mga nagunang og labas nga mga balita. Tatak Armen, tatak IFM Balita.